pa-drug test ni Bongbong Marcos. Doon naman gutoy preskon one time. Preskon, gipangutana si Bongbong Marcos, Mr. President, papayag po ba kayo na mag-undergo ng follicle test? Kanabang i-drug test ka gamit ang imong buhok? Unsay tubag ni Bongbong Marcos? Why should I? Oh. Why should I do that? Oh. Nganong ako lang buhaton? Namagoy ni hagit ni Bongbong Marcos aron matagaan og klaro og katinawan adik ba ang presidente or dili, magpa-drug test si Bongbong Marcos. Pero si Bongbong Marcos niingon dili kuno siya magpa-drug test mga suking tigaminaw. Dili siya magpa-drug test. Nganong di man siya magpa-drug test gamit iyang buhok? Kung ako maoy si Bongbong Marcos, magpa-drug test ko ugma dayon. Mag-negative gani ko, itamparos ko na ni Duterte mga suking tigaminaw. Di prangka pagka-istorya. Kung ako magani si Bongbong Marcos, o niya, pasaginlan ko nga bangag, pasaginlan ko nga adik, magpa-drug test ko Magpa-drug test ko gamit akong buhok. O mag-negative gani ang resulta, di itamparos na kong Duterte mga suking tigaminaw. Kasi sigsig balik-balik nga bangag kuno ang presidente. Mana kung ako man gani si Bongbong Marcos, kung ako si President Bongbong Marcos, akong pakauwawan ang mga tao nga nagsig balik-balik nga ako drug addict. Magpa-drug test ko ugma dayon gamit akong buhok para kung mag-negative ang resulta, itamparos na ko snaong ni Duterte mga kabongbo. Kana kung ako si Bongbong Marcos. Baguwahay lang Gibirahan na po ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte si Bongbong Marcos. Nga si Bongbong Marcos kuno bangag. Mag-edad ni 80 anyos, di ani kalihok. Unya, si Bongbong Marcos one time pangutana sa media, Mr. President, papayag po ba kayo na mag-undergo og drug test gamit ang buhok? Ang tubag ni Bongbong Marcos, why should I do that? Nganong ako man ang buhaton, nganong magpa-drug test man ko? Mao ni tubag ni Bongbong Marcos mga suki tigaminaw, laktod pa kay istorya, dili di ay ganahan si Bongbong Marcos nga magpa-drug test siya. For the sake of transparency nga di siya addict mga suking tigaminaw, dapat magpa-drug test siya. Mao na balik ko nako, kung ako magani si Bongbong Marcos, magpa-drug test ko mga kabombo gamit akong buhok. Para kung mag-negative ang resulta, itamparos na kusnaong ni Duterte mga suking tigaminaw. Pangutana, nganong dili man magpa-drug test si Bongbong Marcos? Para maklaro, tinuod ba nga addict siya or dili? Para matuldukan ang isyu? Para matuldukan ang isyu ba? Addict ba ato presidente or dili? Yes or no? Addict ba ka, Mr. President? Kay kung di ka addict, ato yung drug test, Uy, negative man, so dili addict ang presidente. So at least namakak ang kanhi presidente. Pero kung mag-positive siya sa drug test gamit ang buhok, laktod pa kay istorya, concrete kaayo ang intel report nga nakuha ni kanhi presidente Rodrigo Duterte nga matod pa mogamit diay ni si Bongbong Marcos mga kabombo. Balik-balik ko ng istorya every time na siya yung mga speaking engagement. At tubangan sa bagang duot sa mga katawhan, balik-balik ko ng stulti ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga si Bongbong Marcos bangag. Usahay, kanina bang istorya nga balik-balikon, usay makaingon ta tinuod man tingali ni? Kay dili man mupalag si Bongbong Marcos. Tinuod man tingali ni? Kay di man mapadrug test si Bongbong Marcos, na i-challenge nako ang atong presidente. Mr. President, once and for all, alang sa katagbawan sa kinabag-an sa katawhang Pilipino, pagpa-drug test, Mr. President, gamit imong buhok. Pagpa-drug test, Mr. President Bongbong Marcos, gamit imong buhok. Og negative ang resulta, halatang parusa. Si kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa resulta sa imong drug test, kana kung mag-negative. Kay usahay makaingon ta, basin tinuod ning gisulti ni Rodrigo Duterte, ang kanhi Presidente. Basin tinuod yang gisulti kay confident man kay siya mosulti nga ang
presidente nga si Bongbong Marcos bangag balik-balikon yung istorya mga sukin ti gaminaw. Kanara bang istorya nga balik-balikon daw sa murag tinuod mga kabombo. Nya daw puti one time nitabi si Bongbong Marcos atubangan sa mga sakop sa media, atubangan sa daghang mga tao, atubangan ni DSWD Secretary Gatchalian. Doon naggisulti si Bongbong Marcos nga kakatanim lang namin, naka-harvest na. Asa gud ka mangita og tanom nga imong gitanom karon nya naka-harvest dayon ka. Usay makaingon ko nga basig tinuod tong gisulti ni Bongbong ni basig tinuod tong gisulti ni Rodrigo Duterte no nga bangag kay asa ta mangita ana nga kakatanim lang namin naka-harvest na. Ikaw kuno nga naminaw karon asa ka mangita og tanom nga imong gitanom karon unya naka-harvest dayon ka. Kaysa may kitaan ni nga video, kaysa kitaan ni nga video mga kabombo. Nga niingon si Bongbong Marcos nga kakatanim lang namin naka-harvest na. Bago pas lang nagtanom, naka-harvest kuno dayon sila mga kabombo. Be kaysa may nakitaan ni nga video mga sukin ti gaminaw. Be. So